Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Misabot ang gibating kasilag ni Vic kang Wilma, human masayon gikan sa ilang mga anak nga mabdo siya. Hapon na niya may gawa si Wilma sa iyang kwarto ug mo'y iyang naabtan ang anak niyang babae. Nagsukit-sukit kini kung unsay ilang gisultihan ni papa nila. Ug misulti usab si Glina nga si Vic ang makuha nila sa eskwelahan. Di ara, Diyos. Wala na ako butang hig-ayos kay init naman ang pustas. Dang, ako'y makatulog mo kuha sa mga bata ugma. Madala bas lawas ni mo, day? Pero may baya kang kapuyon. Tungod sab na kay pirmi kang kuwang stulog. O tuod di ay, day. Pa-check up na unya sa lawas ni mo. Mabdusra ba ka? Kisultihan man ako si Papa, ma. Nga naa na may manghod si Kuya. Unya, unsay pong. Unsay ang sulti. Wa raman. Sige na mo, day, Wilma. Pangauna mo. Husto na gyud na ang kainit sa puspas. Gisultihan din nimo si Mama o Yaya? Oo. Ba't pa yan naman makak? Unya ni promise man ta ni Papa nga dili sila sultihan. Sakti na lang kud, Kuya. Dili naman ko na masuko si Papa pa. Mayon taog mag-amigo na sila no. Peace na sila si Mama ug Papa pa. Ingnan lang nato si Papa, Kuya. Nga mag-peace na sila si Mama. Kay naan na rapat tayo manghod. Ha? Kuya, ha? Laing adlaw na usab nga wa si Vic. Ug ang mga bata ra mo iyang ipakigsultihan. Masabot na lang nga bisan sa kuntingog. Di siya gustong makabati. Ingon ni anak ka ko iyang kasilang nako. Labihan ang iyang kasuko. Makikita siya sa mga bata. Gipinahan pa niyang mga bata nga dili pipalibawon sinang aling. Di ko makatuog. Kundi pa kumaptos. Mo inuman ko pino. Aron lang mahubog og makatuog. Pero dili makaayos akong gisabak. Pugson ko pagpiyong ang akong mga mata. Gusto, magrosaryo ko. Aron malimot ko sa akong mga problema. Aron dili una ko maghuna-huna sa gibuhat ni Vic na ako. Niya ta, Siddharth. Manaog na ta. Kadiyot. Apartment ni. Ngano ni ata din eh. Ngano kita ko ni mo din eh. Nalibot ka sa gingong ko. Na gusto kong mubalhin mo puyo si mama mo. Sige na, manaog na ta. Oh, dali na, Mia. Tinuod ka ning tanan. Mupalhimbig puyo din sa mama. Mia, dali na. Unsa pasabot ni ini, Vic? Unsa? Sa labing daling panahon, dinin na mo si mama mo. Giswerte ko nga nagkita mig akong amigo. Bibali na sila atong usang adlaw sa bagong gipatukod nilang bahay. O kita ang mupulo din uban ni mama mo. Vic, tinuod ka? Di ko na mo tuos, Siddharth. Okay, tara sod. Aron makita ni mo ang kinatibukan gan. Dali. Wa ba ko magdamgo? Dagong bahay na apoy ano mo ni mama. Sweetheart, nagbarog ka man ko diha. Tanawa ang kitchen, yun man ang bathroom. Dali. O siya ikasulti mo. Okay ka ba? Hmm? Vic! Gikan sa gamay pa ko. Payag lang ang gipuy-an mo ni mama. Kay dili man gusto si mama nga mangipon mi sa iyang mga kabanay. Tungod sa nahitabo siyang kinabuhi uban sa akong amahan.
Pinagiskuti ang mga butang si mong kinabuhing milabay na, sweetheart. Ang karon mo yung una, buhay angay mo tumangon. Uban ako. Kalimti ang dili maayong mga pangitabo siyang kinabuhi ni mama mo. Vic, salamat. Salamat. Mituon ako sa imong kamatinod-ano. Sa imong pagmahal na ako. I love you. I love you too, Mia. Kadito na, sweetheart. Gano? Gisimot pagod na mo imong t-shirt. Kaapon pa rin kisulog na ko. Initan ko. Maligo tabi. Doon ka tagaligo. Ano to ang banyo? Kalain niya. Lainan di ka, ha? Lainan ka na ako. Lainan ka ni siya. Vic, maliko man ka. Kitang doha. Lugda na ita. Baby, dali. Uy, bugat ka, uy. Siya, uy. Ginoo ko. Anniversary dahil sa among kasal ni Vic. Karon ako mahinumdum. Siya ka ha. Nahinumdum ka ha. Bilag adlaw na gawa siya mauli. Doon kasi mana nagkapin. O gantod karon wa mo pakita. Gano man Vic. Gano man in town. Ngawa man unta ko isa. Ginoo ko. Ang mga bata tingali. Di ko gustong makita ko nilang nakilaga. Day Wilma, nagputaw ko gatas para nimo. Sinang aling di ay. Kadiyot lang dang. Gikutawan ti kagatas. Hutda na. Salamat dang. Ginoo ko na ngali. Oh, nihila ka na sa. Maapitahan baya ng gisabak mo. Nainumdum lang ko nang. Pagkasakitan kaayo ko. Ha? Usabay na hinumduman mo. Wedding anniversary dahil na mo nang. Uy, mauba? Uy, wala ka dali ba ay milabay sa katuigan, no? Agwa siya. Wa siya makikupa na mo sa mga anak. Kuhaon man niya ang mga bata o niyang hapon o mas klase. O ikaw sa mga nila umukuha. Magkita gyud mo dahil. Unang, mapugos tingali siya ni anang hikayo na pag-atupag na ako. Pagkiksultihan ko siya ng aling. Ay, pastilan. Gikulbaan pa hinoon kung usay mahitabo sa inyong panagkita dahil naarap pa ang mga bata. O siya may baho nga ako'y makuha sa mga bata nang. Ang 2:00 pa ito anak ko. Paaboton ko paggawa sa mga bata. Pastilan, uy. Naunsa naman ipagpuyo ninyo. Kakalit ba nga nang ingon mo ni ini dahil? O wala kayo na ba'y igong hinungdan ang ipasikaras tanan? Wala klaro sa laing pagkasulte. Tungod lamang sa iyang igsuon o sa mga unsa today nga mga sa to, Miss Colichito di ni mo? Unang, mo nagikuhaan ni og base. Ug ang paglimod na ako diyang nanawag si Chito. Nga nagpaminaw siya. Diyang niingon ko nga wrong call. Nagduda siya nang. Ay, mahusay ra buday. Ayaw pagpakawala sa paglaom. May mga anak mo. Kung may umaabot sa manghod ang magsuon. Ayaw palabis ka kuol. Masakit ka. Sige na, ina na ng gatas mo ha. Huwag pahuway og sayo. Ikaw ra ba'y mahatod sa mga bata? Unang. Oh. Kaya ka lang nagpakailo. Ano? Gitagyan ka na nimo nga akong kaugalingon sa tumang pagmahal. Bisan og wa pa ta makasal. Nagmahay ka ba? Nagbasol? Wa. Tungod kid ako nga akong pagsalig nimo. Pero nga angay kid unta nga una ko itugyan nimo ang tanan ako. Nga human unta sa atong kasal. Mia, sweetheart. Dagang magtiayin nga kasado na pero nagbuwag lang yapon. Para na ako, ang pagminahalay, pagsinabtanay, pagrespeto sa usap-usa, magkikinahanglan. May kailan ko magtiayon. Ilang kasal bungga. Pero human mo labay ang pinagkatuig, nagbuwag sila. Bao nga, para unta na ko.
Okay rin nga. Maglipin una. Aron maswito sa sukusa ang kinaiya. Patag usa kanila, di ba? Para nimo kay laki ka man, Vic. Pero nako nga babae, dili makaayo sa kong bahin. Labi na gid si mama. Vic, dili ko gusto mahiubos si mama nako. Nga masuko siya nako. Kung mahibaw nga nahitabo na ko uban nimo. Pero bang miabot man hinapit ang atong topic, sweetheart? Gutom na nga itong gibati ni Higayon mao nga mangita tag restaurant. Sa iyo pa man sad. Alas 10 pa ang gituang titang ihato tika. Sige, alas 8 pa man. Humartog pa ni hapon, mahimong mubalik ko na ta sa apartment. Ano mo pahuway? Dili ba? O ihatod tika, ini ka alas 10 in punto yun. Dili na lang ta mo balik. Mas maayo nga sayo ko nimo ihatod sa bahay. Aron magsulti sa mo si mama. Dili ba? Oh, sige. Ikaw ba ito man, sweetheart? Oh, natin ang mga oro. Okay lang pagkaon niya. Usa na sa among mga suki nga kanan. Inyong suki ni Kinsa, Vic. Sa akong kauban sa trabaho. Oh, mulugar na ta. Okay, sweetheart. Gutom na. Come on. Okay, gid ay din no? Daghan man customer. Magita na tag quiz to. Oh, tuwa dapit dito, sweetheart. Dali. Class ang maong restaurant. O karon ako makasutin Oh, yun na. Ganun tao nga. Nag-okupar sa usang lamisa. Familiar ko siya. Gusto. Nagpa-cater na siya dito sa ila. Kay adlaw sa batang babae. O kami nag-cater. Nag-serve sa ilang mga bisita. Mitanaw sab siya na ako. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!